Igsuon ang Dios lang gayud ang atong tinuod nga dalangpanan ug siya ang tinuod nga naghatag kanato og kusog panahon nga kita mubati og mga kabalaka, panahon nga kung kita adunay mga problema, panahon kung aduna kitay mga kaluyahon. Ang Dios igsuon mao gayud ang atong tinuod nga magtatabang ug dili gayud kita niya pasagdan ug dili gayud kita niya biyaan. Salmo 46 bersikulo 1. Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Ang Ginoo igsoon andam gayud sa tanang panahon nga mutabang sa matag usa kanato. Wala gayoy gipili ang Dios igsoon ang tanan nga matinud-anon nga muduol ug mopaubos ug moampo kaniya ug mosalig kaniya. Iya gayud kining tabangan ug iya gayud kining hatagan og kusog tungod kay ang Dios igsuon mao gayud ang tinuod nga dalangpanan. Ang Dios igsuon mao gayud ang tinuod nga mudasig sa matag usa kanato. Ang muhupay sa atong kasing-kasing nga nibati og mga kasakit. Ang Dios igsuon andam nga moamping, andam nga mobag-o, andam nga mohatag kanato og kadasig sa matag usa kanato igsuon. Busa sa kanunay igsuon ampo og salig sa Ginoo nga ang Dios matinud-anon gayud nga mobag-o kanimo. Ang Dios matinud-anon gayud nga mulig-on kanimo. Ang Dios matinud-anon gayud nga mutabang kanimo sa tanang panahon sa imong kinabuhi igsuon. Amen. God bless sa tanan.